Kailan pa ka na ko ba? Presko kayong bunga guys oh. Apa guys, gan guys. Welcome to my palace. Mana wit bela mo dire? Cheers. Morning guys. So may buntag na sa tanan no sa mga subscribers ya. So karon guys, muad tumig bukid. Muhina-hina mi atos bukid guys, kay dito na to ipakita ang kinabuhing probinsya guys. So sa bukid guys, na may payag dito nga gamay. So dito na mo ko ng source sa mga kuan, panginahanglan kadadlaw guys, na dito mga basakan, humayan, tana mga tanom. So karon dapat madiri sa mo ang balay sa baryo guys. Mo dong dami dito ron. So ay kog suro dito kay tadtaw di ko kabalik dito guys. Guys, paingon na mi dito sa among bukiran guys. Magpahatod lang mi dito taman sa kalsada nga maagian guys. Okay na. Fire. Okay guys, paingon na ni, mao na ni among daan guys, paingon sa bukiran guys. Guys, hapit man ni abot guys. Nag-atang man mong kabaw guys. Amo aning kabaw guys. Hupupit. Morning kabaw guys, nagatang diri sa daan guys. Murag di man suroy pa agyon baw. Kaila pa kanako baw? Baw, kaila pa kanako baw? Ako imong amo baw. Agi sa mig baw ha. Baw. Mahaw ta baw kay murag busog-busog ka diha. Ha. Ha. Marmag nagdumot na ko ni kay nagpuwa mo ko guys. Okay, okay baw na baw. O diha guys. Dadapita. Mo dulhog pa ta ubusan na mo na ng payag. Okay. Niabot yung kita sa ato ang payag guys no. Mo na imong area dire guys oh. Okay. Mo na imong area dire guys. Kini guys duha ni imong payag sa una guys diha oh. Ang payag diha, giguba na kay karaan na kayo. Karon ni transfer mi sa pikas guys. Kadto dito ay kadto. Nya before na kamo kaabot anong payag diha sa pikas, mulabag kag dakong bridge. Dako kay nga bridge guys ha kay lawmang suba. Oh, man imong bridge guys ay. Oh, labang tag bridge guys. Hinahinay taning atong tumating ka bridge guys basig ma bosot ani guys. Oh, man imong bridge guys. Before ta makabot ato mong payag guys, mulabang pa tag bridge. Oh, hinahinay ta guys ha. Okay. Murmag nagkagabok naman kayo guys. Mana yung bridge guys? Oh, mana yung swimming pool? Oh no! Swimming pool na mo guys. Swimming pool sa Mukabaw guys. Okay, mong basakan guys. Mauni dire guys. Mong basakan. So nakaanit-anin na siya itong mga niaging mga kabuana no. Mga dagami dire. Karon, kimbergi gutom man ko guys. Karon kay gigutom ko guys kini. Siguradong bayabas ani guys. Kining bayabas ani guys, kini bitang natas bukid guys. Agoy, wow! Tanawa guys. Garabig bunga guys. Tanawang bunga guys. Oh. Wow. Diba guys? Basa bukid guys. Oh, presko kay mga bunga guys oh. Sus kadaghang bunga ni guys. Allah. Woo! Wow. Tanawa guys. Karabig bunga guys oh. Oh, sige panguha. Guys, awa guys.
Presko kayong bunga guys oh. Apa guys, agan kayo guys. Wow. Bayabas mukbang ta. Okay, imagine na guys, sa bunga guys oh. Karabing daghan na guys. Nanggibitay ra guys oh. Mo ni nakanindot ra sa bukid guys, nanggibitay ra. Dapat dud ya, nga tagak na. Dapat dud guys. Dapat dud sa luyo guys. Oh. Oh, di ba? Presko kayong bayabas guys, daghan kay bunga. Dapat dud guys oh. Sus, dapat dud dire luyo. Napaluyo guys, daghan kay bunga. Na diha. Ari po dire. Dapat dire guys. Allah. Woo! Grabe bunga guys, daghan na. Ari guys, tuyok ka guys. Grabe bunga guys. Hello guys. Sawa guys oh. Gatagak na. Oh. Oh. Bayabas mukbang. Mo na ako ang ganahan din sa probinsya guys, kay abundan kay ta mga prutas guys. Natay mga bayabas, natay mga saging, natay mga lubi. Nga mo na kanindot sa probinsya kay anytime dito ka magutman. Natay mga tanom guys. Grabe. Mga 2 years na ko, 3 years nga wala ko kadong sa mga bukid guys. Mo na nga nabaguhan do ko dire guys. Grabe. Mani mong paya guys. Welcome to my palace. Welcome mga guys. Mani kong baboy. Litsonin ako niya kay mag-celebrate ko kay nakuli kog buhol. Mani litsonon ta kanya boy ha. Litsonon ta kan mag-celebrate ko. Oh. Welcome guys. Welcome ta sa among palasyo sa bukid. Mao ni bantak guys, akong giingon ninyo. Kining bantak guys, ay muadto man tag subaon niya kay aton itaan. Ang makuha sa bantak guys, butangan ni siya lubi, tisulod, ay takob. Ibutang ni dito sa suba guys, datugang mga bato, nga gagmay. Ang musod ani katong ulang o gitawag sa Tagalog ulang. Mano say freshwater shrimp guys, ug sa Bisaya pa rin sa mo gitawag ni sagsu guys. So, dimuhan rata mo niya guys. Okay. Ari taluyo guys. Torta guys, torta ari guys. Sa bayabas dito magutman. Data windmill guys oh. Windmill. Mana windmill na mo guys? Dres bukid. Sa Ilocos Norte, nasa windmill, dres bukid sa Danabohol, data windmill guys oh. Oh. Mana windmill naman dito? Iganon ka guys. Ano ba na yun? Iganon ka, di ba? Mana windmill naman dito? Mana windmill na to sa buhol? Oh sige, tuyok ta guys, tuyok. Tuyok ta. Sa mga treasure na guys, pang-ani sa humay. Managitag blower, treasure. Ako ang sakyanan sa bukid. Daro na to ni dito paingon, magdaro man punta. Kadaro tag mais kina to gamiton tarian ni guys. Oh, dapat may langgam. Dami langgam guys. Oh, mo ni gitawag og limokon da guys no. Limokon unya ato ning makabidyo, makakwanta nga atong ipangate guys. Makakuha niya sa og limokon ra pod. Kasugba jud tag langgam guys. Kinabuhing bukid jud ba? Oh. Sa joyan. Panahon nga gikan ka nagdaro. Gikan ka natbas. Chill, tagamay. Chill. Asa ta? Okay, natuyok na muna ko guys no. Maunay ka anindot sa bukid. Oh. Manay payag na mo dre guys no. Nice kayo ang kinabuhing bukid guys, kinabuhing probinsya guys no. Di gyud ta magutman. Kay moingon ka gusto ka mo inom og lubi guys, ipura kag lubi guys. Di para sa syudad nga gutomon ta lami kay ikog lubi, gasto kay guys. Ang isa ka lubi dito guys.
Muabot mag 35 sa kabuk guys. Na dire. Sakuro na nimo. Daghan kay tang lubi dire guys no. Napagire po na bayabas dire guys oh. Oh, kana guys ako ng papa guys no. Mo na pinakabutan ng mga papa guys. Kugihan kay na siya guys. Manang kadadlaw gyud na siya dire sa bukid. Magatiman dire sa mga tanom. Amo ang kasagingan guys. Kasagingan. Dito guys ay kalubihan, kasagingan, loyo da guys na po ng mga kamutihan. Sil sa tagamay. Ano mga piso guys oh. Kay nga ning bagong lansad guys. Dapat kuhaon na to ni sungo guys. Ngani oh. Tanawa guys, di ba nanay murag sungo dire ato ni dapat kuhaon guys. Kay para mulig-on ang ilahang. Oh, malig-on ang ilahang sungo makakaon sila. Batag buwad. Buwad lang ta kay. Pobre naman ta guys. Kape sa pobre. Manay luwag na to sa bukid oh. Bagol. 10 years na guys. 10 years na 10 years na nga luwag. Manay pinaka dako na sus. Lambi ka na gamiton guys. Prito. Kanon. Oh? Wow. Ready na itong pamahaw guys no? Nya, mangaon tanyo guys. Ngaon na ta? Ubanikan yung kaon guys no? Okay. That's it. Okay guys. Wala bukid guys ay. Karon kay tay sudan guys, nguhara tag puso sa saging guys. Nya atong tunuan guys. Ay kay dada kong bunga diri guys oh. Ini yung sa pag na guys. Karon kay nakuhaan ma tong puso guys, ato ning tunuan guys no, tunuan na to ning lubi. Unya tuara atong lubis babaw guys ay. Kuha tag usa ka lubok lubi guys atong para matuno na to ning puso. Nya kuha pud tag buto nga ato moinom sa tag buto uhaw ka to guys. Sa unta ning lubi guys. Tudluan ta mo sa technique nga magsakag lubi nga pinakapaspas. Karon guys, muna itong pang tuno guys. Hangat pa kayo guys eh. Apa? Nya. Kining tulo ka buok. Tirahan na to ni. Muna saktong butong guys. Ha? Sakto kayo ni. Tip-tiban tani guys. Cheers! Mano na itong kudkudon guys. Mano na itong isagol, mano na itong tuno sa kwan. Itong puso. Ito guys. Kinabuhing probinsya. Kinabuhing ligid nun.
luto na tong gihimo nga puso no. Mara na siya guys. So pinobre lang ta guys no kay pobre nang andoy ra mo ta guys. So kini mo siya guys buwad mara gyapon buwad. Mo ni kini bago na siya guys no matong gigamit gani kay kuang plato guys. Kini rin sa minuto to guys. Og dinhira na to. Humana na tong video guys kay minuto sa ta. Og salamat kayo sa inyong pagsuporta guys. Salamat sa pagtanaw din no. So see you in my next vlog guys. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad.